ye children, hearken unto me, I will teach you the fear of the Lord. In Jonah chapter 1, verse 9 and 10. Jonah chapter 1, 9 and 10. And he said unto them, I am a Hebrew, and I fear the Lord, the God of heaven, ingon si Jonah, which had made the sea and the dry land. Then were the men exceeding afraid, and said unto him, Why hast thou done this? For the men knew that he fled from the presence of the Lord, because he had told them. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God, for all the people that are here in the house, O God. I pray, Lord, that you bless our hearts, bless our mind, O God, that we are going to receive the word. Lord, help us. Help me, O Father. Wala ko'y mahimo, Ginoo, kung wala ka. Tabangi ko. Fill me with the Holy Spirit. Give me the exact word to deliver. In Jesus' name I pray. Amen. Dagan salamat. Manindog mong palihog. Now, the fear of God, dapat tunatay kahadlok sa Ginoo, kaning pagkahadlok sa Ginoo, it always give us a good decision in life. Kung ang imong kinabuhi, you always decide in the right way, na sakto ang imong decision, sakto gyud, nagsubay gyud sa kabubuton sa Ginoo, you have a blessed life. Amen? Usay sa itong kinabuhi, ang tagkasagarang kagubot sa itong kinabuhi. Not all, but I mean, mostly, tungod sa itong bad decision. Now, what is the reason? Unsa may problema? Tungod kay wala gyud gibutang sa mga Kristohanon ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Wala sila'y tinuod nga respeto sa Ginoo, kahadlok sa Ginoo. So, mao'y hinungdan na ang ilang mga desisyon sa kinabuhi, mahimong nahimong nga problema nila. Because, well, ang ilang desisyon, no, layo o wala di ang kaalam, wala di ang Ginoo, nag-uban di kanila because ang ilang pagdesisyon, no, wala diha sa kabubuton si Ginoo. Now, ang Kristohanon nga doon ay kahadlok sa Diyos, he is a blessed Christian. Maybe you say, Pastor, nahadlok ko sa Ginoo, I'm a Christian. But how about your walk? How about your life? Yon sa nimo ni pagkinabuhi. It's easy to, you know, to do against the will of God. Usay ang Kristohanon sa iyo nato kayo ang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Because ang atong una-una, pasayloon bito to sa Ginoo. Yes, of course. God can forgive all our sins. But it doesn't mean you will not face judgment from God. Many of us, we suffer sometimes in our sa atong kinabuhi because of our poor decision making. We don't decide wa ta mangita unsa gyud kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga naman kay kulang ang atong kahadlok sa Ginoo. When God describes unbelievers in Romans chapter 3, one thing he says in their life of sin is that there is no fear for God before their eyes in Romans chapter 3 verse 18. Now, unbelievers don't care about God, right? Wa sila pakialam. Mabita nang di sila musimba. Mabita nang usahay kung naamo sa simbahan, nagsigi mo simba, gayagayagaan mo nila, ingnon mo nila, mulapas mo na sa langit. Because they don't care about God. Wa sila kahadlok sa Ginoo. They mainly care about themselves. They have not yet discovered that God judges their sins in their life. And He will judge their sins in the next life. Dili lang kay ang ilang sala, din sa kalibutan i-judge sa Ginoo, bisan pa sa ikaduhang kinabuhi. The lake of fire, giandam sa Ginoo sa yawa o sa mga angels sa pan, ang tanan nga i-deny niya si Jesus Christ. They will not believe in the Lord Jesus Christ. As the Lord and Savior, God will judge them in the lake of fire. They don't think that they're because into the lake of fire. Wa sila magunahuna. Nga someday, ang akong kalag, muadto sa linaw nga kalayo. Wa sila magunahuna ni Ana.
Because that's normal for them, because they are not saved. But how about us Christian? Nor they appreciate the horrors of hell, nor the statement, it is a fearful thing to the fall into the hands of the living God. Amen? Now, Christian, hinauton ta that you realize unsa kalisod, unsa kapait when you are saved and you are not walking in the will of God. Sometimes may ingon ta, okay, this is my way. Okay ra ni, pasayloon man ko sa Ginoo. But you don't realize every sin that you committed, it is recorded by God. Everything sa imong gigamit, imong kinabuhi para sa Ginoo, it is also recorded by God. Sometimes gusto nato i-bless ta sa Ginoo o pinakadako nga blessing. Young people, fear God. That's what the Bible says. Come ye children, hearken unto me, I will teach you the fear of the Lord. Nga akong mga anak sa una, gagmay pa sila, sige na ko nang balik-balikon. Dapat alagaron ninyo ang Ginoo, sundon ninyo ang Ginoo, kahadlokin ninyo ang Ginoo. Usa sa akong anak, naingon siya, pa, di ko mahadlok sa Ginoo. Eh. Ano mahadlok man ko niya? Kuya Juan, kung dapat imong kahadlokin ang Bible, kahadlokan na to ang Ginoo. So, adi ko mahadlok sa Ginoo. So, man siya, wakwak. Now, my point is that you need to respect God. You need to honor God. Ang tao nga nahadlok sa Diyos every Sunday nasa sa simbahan. Day siya malate. Amen? Na naman, iyang ipakadako ang Ginoo sa iyang kinabuhi. How blessed you are, Christian. Young people, kung gusto mo mangitag pangasaunon, kung gusto mo mangitag banahon, tanaawa o mahadlokon ba siya sa Ginoo? Kaya di kayo na mahadlokon sa Ginoo. Ah, mag-miserable again mo niya na. Doon ay bana ba nga hap? Matyunon na gid siya ba? Patyunon na gid siya kaya nagsakit siya. Dugay na siya kasakit mo. Talagsa lang siya mamilok. Hindi ko tawag talagsa lang mamilok. Murag lisod na gid ba? Ingon siya sa iyang asawa. Bana man siya. Ingon iyong asawa. Dahil, mutugan lang ikos tinuoday. Kaya mamatay naman ko nga. Kining nang daghang kong kabit, wala lang kakabalo. Kay manang mo kumpisal na lang kunimo. Ingon po ng asawa, mao bitaw love nga kipainom takag hilo. Kinakabalo ko. Na mga igsoon ko sa Ginoo, dapat nung tag our families, kita nga mga Kristohanon atong kahadlukan ng Ginoo. Amen? And it bring good things in life. It brings blessing, good success in the future. Young people, kung waga mo ikahadlok sa Ginoo, mora ginay niyo ha. Ang inyong pangitaon, mga guwapa, mga guwapo. After 2 years, duwa na'y uso. No? Maura gina. Now, do you truly fear God? Do na bagyo'y kay tinuod nga kahadlok sa Diyos? I cannot answer that. You answer that question. Your mother, your father, they cannot answer that kind of question. Because dili 24 hours sila nagkuyog-kuyog mo. Right? How about if you're alone? Unsa imong gihimo? What that it mean to fear God? Unsa may buti pasabot ang pagkahadlok sa Diyos? It means you respect God, you honor God. You put God nga iksya gyud ang prioridad sa imong kinabuhi. Bahala gwa ko'y kwarta basta unahon ako ang Ginoo. Si Remark, nagtawag ko ganina, ko Remark, I convinced him to read the Bible. Iko, doon na ba kay Bible niya? Na, pastors. Pero dili daw iya, ha? Kung dapat na kay Bible. Siya, magpalit kag Bible. May na lang, nasa swildo, 100,000. Iko, pila swildo sa dako, isa mga, iko, 1 million kapinang, isa, oh. Kutia mo na, layo kag diferensya. Yung kung i-bless ka sa Ginoo, mag-practice ka, you work hard and read the Bible.
Because God wants to use your life. Pero ang Ginoo dili mamugos, dili gid mamugos ang Ginoo. Nagtuo mo kung magpalayo ta sa Ginoo at kahadlok sa Ginoo, maingon na Ginoo, luuyan ako. Ay, wa man ko'y kahadlok ni mga tao. No, it is not God ang luoy. Kita mo'y luoy kung magpalayo ta sa Ginoo. Young people, listen to me. The devil wants to destroy your lives. It's up to you. You give the permission to the devil. Maybe you smile now. You don't. Wala kay kahadlok sa Ginoo. But someday you will realize it is fearful to fold the hands of God. What will we do if we do fear God? Unsay atong gibuhat kung do natin kahadlok sa Dios? What benefits come to us fearing God? Unsa may mga benepisyo nga makuha nato kung mahadlok ta sa Ginoo? Kung mahadlok unta sa Ginoo? Read your Bible and you will realize it is a great, great benefits na gitagana sa Ginoo kung mahadlok unta niya. Now, who are some Bible characters that feared God? And the Bible, if you read the Bible, naghangkang makita ng mga tao at sila doon ay kahadlok sa Diyos. They are not perfect person. It doesn't mean doon na kayo tinuod na kahadlok sa Diyos kung perfecto ng tao. No, you're wrong. Kita tanan, after we got saved, dilit tagi hapon perfecto ng mga tao. Anong saba man na diha, pawalihon ta kakaroon. Number one, point number one, kinds of fear. Kinds of fear. Una, kaning holy fear. Or the meaning of this, love and respect for the majesty and holiness of God. God is holy. God is great. He's the creator of the universe. Everything ay mong nakita, Ginoo naghimo niana. Ang mga scientists, they try to look for another planet na atong kapuy-an, atong kabalhinan. Because they know nga this planet, dili ni madugay, mabot panahon nga mawagtang ni, masunog ni. But it is all written in the Bible. Amen? Wala sila masayod nga dunay naghimo. Ang uban, wala mo tuo nga kalibutan, gihinimo sa Diyos. But as Christian, we know, we understand why there is nang kalibutan. Kaya dunay Diyos nga naghimo ni ini. Buang ang tao nga magunauna nga way naghimo sa kalibutan. Right? Kani akong relo? Kung moingon ang tao nga way naghimo ani ni tunga ra ni buang ginantawa na. Diba? Mutindog ka dire, mangisog ka dire, mingwa ka ng relo, way naghimo ano pastor? How much more sa kalibutan? Now in Genesis chapter 20 verse 11, and Abraham said, because I thought surely the fear of God is not displaced and they will slay me for my wife's sake. Ang mga taong walay kahadlok sa Diyos, mga dautan sila. Muna nahadlok si Abraham. Kuyaw ng mga tao nga walay kahadlok sa Ginoo. Mauna, bisag mag-eskwila pa mo Bible school, kung wa mo'y kahadlok sa Ginoo, mga kawatan yun mo. Can you imagine? Sulod sa Bible College na yung mga walang kwarta, di nasag kumuktuo nga Katolik ko nagkuha doon. Ha? Bisa pag-unsa ka, kung wakay kahadlok sa Ginoo, even pastor, kung wakay kahadlok sa Ginoo, ang iyang posisyon, that's useless in the sight of God. And God, He will not work yung, sa imong kinabuhi. And He will curse you someday. And you will realize unsa kapait kung mahulog ka diya sa kamot sa Diyos. Maybe you are not saved kung wa kay kahadlok sa Ginoo. In Acts chapter 9 verse 31, they had the churches raised throughout all Judea and Galilee and Samaria and were edified and walking in the fear of the Lord. Can you imagine how blessed they are, this church is in Galilee and in Samaria, and were edified and walking in the fear of the Lord, and the comfort of the Holy Ghost were multiplied. Now the work of the Holy Ghost, nakita nato, nagtrabaho ang Ginoo sa ilang mga lugar. Tungod sa mga kasimbahanan nga dunay kahadlok sa Diyos, ato pa dunay mga simbahan nga way kahadlok sa Ginoo.
when it mentioned in Acts chapter 9 verse 31 na dunay mga kasimbahanan nga mahadlokon sila sa Dios, naglakaw sila diya sa kahadlok sa Dios. In other words, doon na po yung mga simbahan dahi nga way kahadlok sa Ginoo. Tungod kay mahadlokon sila sa Ginoo, grabe ang trabaho sa Diyos sa ilang mga kasimbahanan. Ang Diyos naglihok tungod sa mga kasimbahanan nga may kahadlok sa Diyos, ang lihok sa Holy Spirit nag-multiply. Ang church nga wala mag-support sa misyon, wala kahadlok sa Diyos. Amen? Because mission is God's command. Aiksoon ko sa Ginoo, nindot kayo, oy, kung di ta mag-support sa misyon sa atong huna-huna. Millions and millions of pesos every year. Usahay, dako pa nga atong gitabang sa misyon kaysa atong gigamit sa atong church diri. See? Kaya yung tag-yahay yung tatapastor, no? Nag-antag kwarta. But I will tell you this. If God will not work in our church, mabankrap mo nga mga membro sa church. And God, He will not bless you personally sa inyong kinabuhi. But it is blessed for us, blessing for us. If our church dunay kahadlok sa Diyos, ganuman, sa diyang magpadayon ta pag-support sa mission, it is easy to stop supporting missions if there sometime in time like this, in pandemic. Ang SLB, salamat mi sa Ginoo, nakaginansya mi bisa gamay. Nawa ang 50% sa among profit margin every year. But it's okay, we continue supporting mission and we desire to increase our support. Why? Because we have fear in God. And we believe that God is going to bless us if we continue following the will of God. Amen? Amen po mo. Amen? Tanawa, magkasabot yun. Tabahalag makinakunsa, mag-support kita sa misyon. Tanawa, bisag pandemic, sige mo kaon. Bisag ang mga young people, bisag ko, ayaw lagi mo pag-fellowship, kay pandemic pa, mananghid yun ay. Pastor, diha lang mi ba? Diha lang mi. Buhay undang kaon sa atong church. Karong Sabado, kaon na po. Ang litson, di mahurot. Problema si undog, aha, itago. Diba? Panalangin na. Sa amo, pastor, kulang magkaon. Mga eksoon ko sa Ginoo, ang Ginoo, dili gyud mo pakya sa iyang mga saad. In Psalm 19, verse 9, the fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. Kung doon na kay kahadlok sa Diyos, limpyo ang imong kinabuhi. Dili ni mo hugaw-gawan ang imong kinabuhi. Kamong nagtrabaho sa SLB, dugay na kay mong nga baptize nga Kristohano, nang uban ninyo maghubog lang gihapon. Pakauwaw lang yun mo. Uy, kanang dorm diya sa SLB, ha? Paminaw mo. Pastor ang tagiana. Kailan mo kisa tagiana? Si Rinaldo. Makita ang tagay mo, musaka mo ng dorm, hubog mo, ihulog tagin mo. A joke lang bitaw. Pagbantay gid mo nako, nakaminos na gid mo aning boxer nga tiguang. Makaingon niya mo kusog pa maday mo numbags pastor, no? Wa pa ginon ko na sumbagan din eh. Pero gigay mo magrespeto kung mahubog mo ay maguli oy. Dito mo sa kasada pagpaligis mo. Nga nung musaka mo diya sa taas na mga hasi pagin mo, may nalang yun ganing, kaya wako kipahibalo. Nasya ko eh. Never in history, nainingon na na ang tao diya sa dorm. Pero nagsabot na may mga leader. Pero ang nangayo na nung siya pasaylo, pasaylo agi ko pastor ha. Pero gipasaylo na ka, pero kitimanan ka. Una ayaw pa kumpiyansa. Okay. In Proverbs 1:7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge.
Nganong wa tay kaalam because wa tay kahadlok sa Ginoo. The beginning of knowledge. The fools despise wisdom and instruction. Ang buo nga tao wa gyud iya lang i-despise ang mga gisulti sa pulong sa Ginoo. In Psalm 111 verse 10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom and good understanding have all thee that do His commandments. His praise endureth forever. Now the fear of the Lord in evils man to respect God's authority. Amen? Doon na kay kahadlok sa Ginoo. Doon na kay respeto, oy. Tiaw mo na, mahubog ka mo, anak, pagigada sa isilbi, di pagi ka matulog. Kawa, gini mo yung respetar. Ako nagrespeto ko anang digi ka kwan ba? Digi ka pugong. Nagyapoy bisyo, bisag kraan ng Kristohanon. Pero grespeto ko anang kanang magtago. Pero kanang kwan, oy, antuo mo kanang mga baptis, di na isog? Isog ng baptis, oy. Wagi mo imi, no? Mayo kayo mo mong imi. Taon sa, ingnan akong usak ka baptis ganina, musod sa imong balay ng hubog niya, mag-isog-isog, suntok ka na, isa, di, ayaw po, Pastor Roy, ayaw po. Di ko na, unsa naman noon eh. Oy, kamo mga kuan ha, mga butso ko ha, ayaw mo pagkumpiyansa. Nagtuong siguro mo nga, di mi mamuspos, ayaw mo kumpiyansa. Obey God's commandments. Kung nahadlok ka sa Ginoo, makahimo niyo pagsunod sa sugo sa Diyos. And turn from evil ways. Kung doon na kay kahadlok sa Diyos, mubiya ka sa pakighilawas. Fornication is sex outside married. Di ba kaminyo? Ayaw mo pagdulog-dulog. Why pang Muslim na to? Kaya ang babae glaki, dili magtapad. Ingo ng Muslim, ha? Isa, dapat dili magtapad ang lakig babae kay kung nagtapad na sila galingkod, kung naghigda na gadog na na, kusakto po doon, no? Na mga igsoon ko sa Ginoo, unsa man tanga klase nga Kristohanon, doon na matagid kahadlok ka sa Ginoo? Ha? In 1 Corinthians 6, verse number 9, know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, no idolaters, no adulterers, no effeminate, mga bayot. Kanang bayot, wala na'y kahadlok sa Ginoo. Pastor, unsaon mangyud na ako? Akong pagbati. Iampo na sa Ginoo. Amen? Ingon na ba sila karon nidaghan ang mga bayot? Ay hapit na mabalik ang Ginoo. That's one of the sign. Ingon na mga bayot, kung mag-ulan, kami may pasanginlan. Kung wala po'y ulan, kami gihapoy pasanginlan. Unsa man may gamhanan? Oy, kung Kristohanon ka, ayaw pagbinayot. Amen? Ina, lalaki ko. Nilagay, lalaki yung ko, oy. Another verse, 1 Corinthians chapter 5, verse 9. Kanyang fornicators, kinaiya na sa mga tao, mga padulong sa imperno. If you are saved, palayo niya na nga sala. Young people, mas maayo dili mo maguyab-uyab mintras dili pa mo rin magminyo. Amen? Pero di po ko magpugong ninyo, depindir na sa inyong ginikanan. Eh. Pero as a pastor, that's my advice. Pero kung ang inyong ginikanan, okay lang na siya, okay lang na siya. Yeah, kaya ito may, mas kwan man na inyong ginikanan, kabalo man na ninyo. Ha? Okay. Pastor, hapit naman ko magminyo kung kuwang ko, oh, okay rasad na. Lison mo po mag-uyab karon ugma minyo na po da yun. Kaya mag-atima, mag-kuwang pa man. Mag-isag, may mong po ka nga, magbuhi na baboy kung nanguyab pa, di pala sugton.
Wala, importante nga di po, madugay kaayo ba? Ha? Amen? And then another verse, 1 Corinthians chapter 9, verse 5-9. I wrote unto you in epistles not to company with fornicators. Kung kanang mga sa Bible, gitudlo sa Bible, kinsa ganitong mga tao, nga mga fornicators, nga mga young people, nga magpauyab, manguyab, nga grabe yung gayo, mura nagbanag asawa, kamong mga tarong, dili mo magkuyog nila. That's what the Bible says. Kay basig matakdan mo. Why? Because you are in danger of God's judgment. Palayo, palayo. I wrote unto you in an epistle not to company with a fornicators. Ayaw ba makikuyog ba? Na naman, gidumta na si Ginoo. Now, the fear of the Lord is in evil to respect God's authority, to obey God's commandments, to turn from evil, and to pursue true holiness. In 2 Corinthians chapter 7, verse number 1, having therefore these premises, dearly beloved, let us cleanse ourselves. Kung naadlo ka sa Ginoo, palayo sa sala, pangayo pa sa ilo, stop from sinning. And then limpyuhi ang kaugalingon nimo. Alagara ang Ginoo. Kay doon na pa kay paglaom sa kinabuhi. From filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. In Philippians chapter 2, verse 12, wherefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Wala ni nagpasabot sa kaluwasan sa atong kalag. Apan kaluwasan diha sa kasuko sa Diyos o sa kastigo sa Diyos sa atong kinabuhi. The believer has this fear of God which defined as the proper reverence of a child of God for his heavenly Father so that we obey God because we love Him for who He is. We need to love God kay ang atong Diyos balaan siya. Muna atong sundon siya. Kay kaning gisugo sa Diyos para ragyod ni sa kaayuhan nato. Uri ka mo tuo sa pulong sa Diyos. Kinsa may maburos? Ikaw rosad. Kinsa may makaburos? Oy, kamo mga laki, paminaw gid mo. Dili buot pasabot nga kung naakay anak, wala mo mag-ipon, di ka mo support sa imong anak, pwede ka ipapriso. Ayaw pag-ingon, makibulag makakana, wala ko mo support ni mo. Wala ka masayot, nga balaod na, ipapriso ka na, abandoning your child. Nga kung minyo na mo, nana mo'y anak, ayaw na pagtisoy-tisoy. Work hard. Support your children. Dili na obligasyon sa imong igsoon, sa imong ginikanan, nga suportahan ng imong anak. That's your obligation. That's what the Bible says. Pagkauwaw lang ka mo. Una, kung maminyo, masaba, mga pastor. Sorry. Pagkauwaw lang sila. Wala na din sila. Mga buotan mo tanan. Dire, mga buotan tanan ng mga tao dire. Ang katong wala dire. Motoy, dili, kwan. Di buotan. Eh, nana, magminyo-minyo ka pati tisoy ka o niya, di ka maning kamot. Salamat ko ninyo mga membro sa dire sa church na ning kamot mong trabaho. Praise God. Blessing mo sa church nga naning kamot mong trabaho. Basta minyo, maning kamot yun. Ha? Doon ay akong isuon, akong ingnan siya nga, imong anak, ako imong gasto pa eskwila. Ingon siya, ayaw eh. Sa pala ikasulti sa kong anak, maningkamot ko, ko, amen. Pasabot nga, maningkamot ka siya para sa iyang mga anak. Pero kadugay rin siya, pwede raday. At least, maningkamot ba? Maningkamot. O niya, mayroon ka basketball niya, lingkod-lingkod ka niya. Imong anak, huwag ikaon. Kawag yun ni mo'y utok. Di nakaulitaho eh. And then another thing, fear of unforgiven sin.
Una, kinds of fear, holy fear, and then fear of unforgiven sin. Ang tanang sala mapasaylo sa Diyos. Apan dunay hukom ang Diyos sa sala. For example, maghubog-hubog ka. Kada gabi, hubog ka, sigag ka hubog. Sa loon man ka sa Ginoo. Pero kanang tungod sa imong pagsigig hubog-hubog, na magsigig sakit imong tiyan, madaot imong atay, di na ginamaukuha diya. Diba? Hukom man sa Ginoo, consequences man sa imong sala. Now, letter A, mga example nato. Adam's fear of unforgiving consequences of sin when he sinned. Si Adan, doon na siya kahadlok sa iyang sala, na di mapasaylo sa Ginoo ang mga consequences tungod sa iyang gihimo. In Genesis chapter 3 verse 10, and he said, I hear a voice in the garden and I was afraid. Nahadlo ko. Ano man, nakasalaman siya. Because I was naked and hid myself. Kas aragyod ni Kaon si Iba o si Adan. Nalayas na sila sa paraiso. Muna ayaw pag-ingon. Kas alanggod mag-uyab-uyab ko. Kas alanggod mo kuyog ko dito. Kas alanggod mo tikog siya mo. Who knows? Usalang ni mo ka pagkuyog. Guba na ang imong kinabuhi. Masiguro ka nimo nga pagkaugma, okay ka pa, di maguba ang imong kinabuhi. Kasalanggod, mukuyog lang ko sa diskohan. Kasalanggod, mukuyog ko sa sinihan. Kasalanggod, mukuyog ko sa kanang bear house o asa ka napit nga ako na, ispidnuha ka. Sulayan lang good na ko, good. Si Adan, kasalanggid ni Sulay. Si Iba, kasalanggid ni Sulay. Asta takaroon, nag-antos tatanan. Father, you remember this? Dili na ikaw mag-antos kung magpakasala ka. The whole family will suffer. Just remember that. If you truly love God and you love your family, stand in the will of God. Dapat mahadlok ka, basig masala ka sala kun ini, di na ko pasayloon sa Ginoo. Ikaduha na to example, Felix, fear of unforgiven sin as he heard Paul preach. In Acts chapter 24 verse 25. And as he reasoned of righteousness, temperance and judgment to come, Felix trembled and answered, go thy way for this time when I have a convenient season, I will call for thee. Si Felix, kuya Juan siya, basig hukman siya sa Ginoo, basig nasayod siya sa gishare na Apostol Pablo nga tinuod, pero niresist siya. Men who reject the preaching of the gospel, don't know, in Hebrews chapter 10, verse 27 to 31, but a certain fearful looking for a judgment and fiery indignation when shall devour the adversaries. He that despised Moses' law died without mercy under two or three witnesses of how much sorer punishment suppose ye you shall be thought worthy who hath trodden under the foot of the Son of God and hath counted the blood of the covenant wherewith he was sanctified and a holy thing and hath done this despite unto the spirit of grace. For we know him that he said, vengeance belongeth unto me, I will recompense it, the Lord again. The Lord shall judge the people. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Kita magtarong sa itong kinabuhing Kristuhanon. I-reject na to ang pagwali sa pulong sa Diyos. We don't listen. Gahi gyud kay ulo. Someday you will realize how painful it is. Unsa kasakit, unsa kapait, kung dili ta mutuo sa pulong sa Diyos. Now let her say, the fear of judgment at Christ's second coming.
The wicked will have fear and terror of God's judgment at Christ's second coming. In Revelation chapter 11, verse 11, and after 3 days and a half of the spirit of life from God entered into them and bestowed upon the faith and great fear upon, fear filled upon them which saw them. Now, the first advent of the second coming is the rapture, right? The second advent, gikan din dito sa kawanangan, sa gadawatag ang ubahan na kadawat o mga crowns, all sent and the angel and the Lord Jesus Christ mo anhita diri sa kalibutan o mga tao kuyawan sila kaayo. And Isaiah chapter 2 verse 19, and it said, shall go into the holes of the rock and the caves of the earth, fear the Lord. Isgutan ini that the white dili ni the judgment seat of Christ, the white throne judgment. Ang mga unbelievers, ang mga wala maluwas, kuyawan kay sila. And they shall go in the holes of the rock unto the caves on the earth to fear the Lord and for the glory of His majesty when arises to shake terribly the earth. God pleases His Spirit to His people. The enemy is to protect Israel. Kung doon ay mga tao nga maglagot sa mga katawan sa Diyos, ang Ginoo, gusto sa Ginoo, mag-ilha nila nga kita, mga anak na sa Ginoo, para kuyawan sila, proteksyon na nato. Sa kitang mga Kristuhanon, abi ninyo, kitang mga Kristuhanon, gidumtanta sa mga tao, ang spirit diri sa kalibutan, mga dautang espiritu, pagkag ikaw Kristuhan, wag mo matingala nga murag ang mga tao di gid ganahan nato. No, di ba? Why? Because we are God's people. Una, dinhi sa church, mga igsoon ko sa Ginoo, mag-inampuay ta, magtinabangay ta, di ta mag-away. Kung ang mga tao sa gawas nasuko nato, mag-away pag ita diri, ama ta padulong. Tanaw na ito, diri sa 1 John. Akong basahon sa binisaya, munang gadala ko aning dako nga Bible. 1 John chapter 2, verse number 9. Pamina mo pagayo, ha? Nabay nag-away, diri? Pamina mo kayo, kamong nakakitag-away. Ninyong kontra, Kristuhanon, ragyapon. Oh? Siya nga magaingon, siya nga anaa sa kahayag, nanabata sa kahayag? Naana kay Kristuhanon naguta. Nagadumot sa iyang igsuon, anaa sa kangitngit, bisan hangtod karon. Kung nagsigag dumot sa imong isig ka Kristuhanon, naa ka sa kangitngit, masigwa ka maluwas pa. Verse 10. Siya nga nahigugma sa iyang igsuon, nagapabilin diya sa kahayag. Amen? Ug walay kay gayunan sa pagkapandol diha kaniya. Kung tinuod yung kang luwas, kung ang imong igsuon, dunay sayop ni mo, di ka mapandol. Magpabilin diya hapong ka, nga matinud-anon sa Ginoo. Verse 11, apan siya nga nagadumot sa iyang igsuon, anaa sa kangitngit og nakalakaw diha sa kangitngit og wala makahibalo kon asa siya nagapaingon tungod kay kana nga kangitngit nagkabuta sa iyang mga mata. Sa ato pa, kung nagdumot ka sa imong igsuon, wa ka kabalo, aka padulong. Masigwa pa ka maluwas. Kung naluwas mangganing ka, halap ka. So manang halap, di ka kita sa dalan ba? Sa inan ka sige lang kag kasuko. Wa ka kabalo nga sayop day na. Nakastiguhon di ka sa Ginoo ni ana. Amen po mo niya. Kung doon na mo'y away, ayaw mo gatos kapitan. Tanaw na to be, 1 Corinthians, ha?
Ani, bisayaon ta ni. Kami mo in English, punin mong wali, Pastor. Hindi ta kasabot. Ha? Tanaw na to. 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 6. Verse number 1 to 7. 1 Corinthians chapter 6, verse 1 to 7. Nangahas ba si bisan kinsa kaninyo nga adunay butang nga batok sa lain? Pag-adto sa balaod, atubangan sa mga dili matarong o dili atubangan sa mga balaan? Kung doon na mo'y away, adto ba mo's kapitan? Wala'y mo't pasabot na ba? Nga dili man na sila mga Kristohanon? Wala ba ka mo mahibalo nga mga balaan muhukom sa kalibutan? Sa Millennium Kingdom? Ano saan ng Millennium Kingdom, Pastor? Iguman sa rapture ba? 1,000 years ang atong pag-green. Muna maghulat na lang ta. Sagdan lang na to si Vice o ang uban ng mga politiko dili. Pero kita nga naulahin na. Maghulat na lang ta sa Millennium Kingdom. O kung ang kalibutan, pagahukman, pinagi kaninyo, kamo ba dili takos sa paghukom sa pinakagamay nga mga butang? Mga gagmay rang butang mo adto pagyuta sa hukmanan? Pakauwaw lang ta sa atong pagkakristohanon. Pasabot lang ina, nga wag ita mangabig og kalag Christian, mangabig tagkalag, para di ta mangabog og kalag. Verse 3, wala ba kamo mahibalo nga kita muhukom sa mga anghel o sa kalabi pa nga butang nga may abot niining kinabuhi? Nan kun kamo adunay mga paghukom sa mga butang nga mga labot niining kinabuhi, ibutang sila sa paghukom kinsa giisip sa pinakaubos diha sa iglesia. Pinakagamay ka sa iglesia. Sabi ni saya pa na og salak, wag na kapag istorya. Kawa, gini mo'y buot. Amen? Isag maigo, mangigo mong kapastor. Kanabi tong doktor, kung di mo maigo, mabalhin man mo. Dapat maigo kita, amen? O, kanaba, amunay Kristohanon. Maigo, amen. Magpasalamat sa Ginoo. Musukol mo sa pulong sa Ginoo. Ah, wag yun. Pero diri, mga buotan ng tanan diri. Okay? Verse 5. Ako nagasulti sa inyong kaulawan. Kini ba mao nga walay usa ka maalamon nga tao diha kaninyo? Wala ba bisan usa nga makahimo sa pagkukom dili sa iyang mga igsuon? Apa nang igsuon moadto sa balaod uban sa igsuon ug atubangan sa mga dili magtutuo, di ta maulaw niya na? Samaka, Baptist. Ikaw, samaka Baptist, ang nagusay ninyo Katoliko. Ngayon mo ba pa mamalik mo Katoliko? Verse number 7. Busa karon adunay mga naghingapin nga sayop diha kaninyo. Tungod kay kamo nangadto sa balaod, usa ka batok sa usa. Ngano nga kamo dili hinuon mo dawat sa sayop? Kung nasayop ta, magsorry ba? Magsorry. Sorry. Isagway sala, sorry na lang para madaog na. Ngano nga kamo hinon mo dawat sa sayop, ngano nga kamo dili inon mo tugot sa inyong mga kaugalingon nga matikasan. Aiksoon ko sa Ginoo, the word of God is very clear. Amen. Another verse. Nalapas na noon ta. Bere, hapit na ni, gamay na lang. Colossians chapter, talagsarbit ako mulapas, chapter 3 verse 13. Okay, 3:13. Nga nagapailob sa usa og usa. Muni saktong Kristohanon, muni Kristohanon nga negro, muni Kristohanon nga panalanginan sa Ginoo, magpailob. Di ba? Nga nagapailob sa usag usa og nagapasaylo sa usag usa. Kun dunay tawo nga nagabaton sa pakigbingkil, batok sa bisan kinsa, mingon nga si Kristo, may pasaylo kaninyo, mauusab ang buhaton ninyo. Perti pong mga garbuhay.
Unsao may pagpanalangin sa Ginoo nato ni Ana. Yung una-ana itong mga kinaiya. Pero magpaubos ta, panalanginan ta sa Ginoo. Amen? Dili pa ulahi ang tanan. Pastor Osbo na nako, Pastor. Yung una Ginoo, ako siyang pasayloon, mupasaylo nako. Yadi naging kumusulti pagyug, batok niya. Ang akong ibukat, bungat sa akong baba, pagdaig sa akong kontra. God will bless you. No, kanang magsigig daot, asag din na, paningkamot, pangalagad sa Ginoo. Kay nigasinso nimo kanang sigig pandaot, ingon ana ra gyapon siya. Wagin mo sabi ang kinabuhi. And then, anita, the fear of man. The fear of man. Katapusan. The proper respect for those in authority. Wala na lang akong ibasa ang 2 verses, day. Laktod na lang ta, the fear of man. Now, proper respect of those in authority. In Romans 13:4, for he is the minister of God to thee for good, but if thou do that which is evil, be afraid of he beareth not the sword in vain, for he is the minister of God, is avenger to execute wrath upon him that doeth evil. In Romans chapter 13, verse 7, render therefore of their dues tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor. Dili kabubuton sa Diyos nga ang Kristuhanon mag-supak-supakta sa gobyerno. And I believe that. Dapat i-honor nato ang naa sa balaod. We need to respect them. Salamat na nga doon ay mga member diri nga active sa mga sa politiko. At ay member nga kapitan, no? Si Vice na din ni uban pa. Maigsoon ko nung maulaw ta. Kung kitang mga Kristuhanon, mga masinupakon ta. Basta, wala lang po masupak sa prinsipyo sa Ginoo. Amen? In 1 Peter chapter 2, verse 8, and servant, be subject to your masters with all fear, not only to do good and gentle, but also to the forward. Now, kung nagtrabaho ka, dapat mahimo kang blessing ang imong kinaiya. Mga negosyante sa atong church, hinautun ta, ang inyong negosyo, mahimong blessing sa uban. Dili na to tanawon nga kwarta ra, kung nagtrabaho ka, bisan tuod, unpila ra imong sweldo, pero importante kayo nga nakita sa Ginoo, nga din nagrespeto ka, sa diha sa tao, sa imong agalon, o kinsa imong gialagaran na sa gobyerno, as you respect that man, you respect God. Amen? Because in the Bible, unsa maning senseless dread of man. Unsa nga yan, nga dili nato kahadlukan. In Numbers chapter 14, verse 9, only revel not against the Lord, neither fear ye the people of the land, for they are bread for us. Their defense is departed from them, and the Lord is with us. Fear them not. Andi na to kadlukan, kanang mga tao nga mo treat na to tungod sa atong pagkakristohanon. Amen? Sa aming untag, basta di ka mo undag simba. Usahay dagang mga Kristuhanon nga din i-pressure up dagang mga Kristuhanon nga i-trait sila sa uban ng mga tao. Ita mahadlok nila. Kinaay Ginoo nagkuyog nato. Amen? Kini mga tawhana kung ilat ang awayon, doon ay Ginoo nga mulaban nato. Amen? Pag upat na din sa pigarangan sa una, gubot kayo ang pigarangan. Taghan ako yawan kay Baptist ko. Pero salamat sa Ginoo nga ang Diyos naghatag og favor nato. Salamat sa mga tao nga gigamit sa Ginoo. Salamat din nga dunay daghang member
sa church dinhi sa pigkarangan, taga-pigkarangan. Kumupadayon lang ta, God will touch their heart. Amen? Sa di na to kalimtan, ang pagkahadlok sa Diyos. Taas pa ni nga minsahe, pero ato lang ning sumpayan. Amen? O daghang salamat.